So matod pag wahin na kaayo aron magpahigayon og Senate hearing sa Senado aron hisgutan ang pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mga kabombo. Si Senador Amy Marcos ang committee chairman sa Foreign Relations nga maoy nangulo sa Senate hearing, dili kumbinsido sa tubag sa ilang mga gipang-imbitar nga mga resource person nga dunay kalabutan sa pagkasikop sa kanhi presidente. Matod pa sa senadora nga klaro og tataw nga gidali-dali o gi-shortcut ang proseso sa pagdakop sa kanhi presidente nga si Rodrigo Duterte. Gani iya pang gi-question ang warrant of arrest mga kabombo sa ICC. Nga matod pa gidakop si Duterte, nagbasa ra sa cellphone si Police Major General Nicolas Torre ag chief sa CIDG. Apan nganong karon pa man nihimo og aksyon si Amy Marcos katuuntang pagdakop ni Duterte. Ni-intervener unta si Amy Marcos aron dili madakop si Duterte. Apan unsay nahitabo, walay Amy Marcos nga nagsaba-saba atol sa adlaw nga gidakop si Duterte. Karon pa nagsaba-saba si Amy nga suko na kaayo ang mga tao nga gidakop si Duterte. Dili ba kaha pang pagudshot lang ni kang Amy Marcos ngadto sa mga tao kay mudagan biya siya balik pagka senador. Basin og nagsaba-saba siya karon aron dili siya madamay sa kasuko sa mga tao ngadto sa yang igsuon nga si President Bongbong Marcos sa mga kabombo. Nasayog tag nga public knowledge naman nga ang Marcos administration mitabang sa taga-ICC aron nga madakpan si kanhi Presidente Rodrigo Duterte kinsa nagatubang og kasong crimes against humanity ngadto sa ICC mga kabombo. Basin kining iyang gihimo aron pod nga di siya madamay sa kasuko sa mga tao ngadto siya karon gabaga sayang igsuon mga kabombo nga si President Bongbong Marcos wala nagpatawag og hearing sa Senado aron hisgutan ang pagkadakop ni Duterte. Apan nganong karon pa mo na nga matod pa sa uban, too late the hero na kuno mga kabombo. Ilang i-question ang credibility niini kung tinuod ba gyud ning iyaha, tinuod ba gyud kaha ni siya nga higala ni Sara Duterte. Kay kung tinuod pa nga higala si Amy Marcos ngadto kang Sara Duterte, sugad pagsugod sa panagbangi sa Marcos o Duterte nga pamilya, nipatunga na nidaan si Amy Marcos para makontrol ang damage mga kabombo. Apan wa man nagpatunga si Amy Marcos mo na nakagrabe na noon og maayo ang panagbangi sa Duterte og Marcos nga pamilya, nagsungag na mga kabombo. Nya buot unahon-naon si Amy Marcos mao ni hangyo ni Sara Duterte og maayo nga modagan pagka-vice presidente ubos sa pagtandem niini kang Bongbong Marcos. But pasabot si Amy Marcos og si Bongbong Marcos April 2021 ug wala ko masayop mga kabombo, no? April 2021 niadto sila sa Davao City, no, aron sa paghangyo ni Sara Duterte nga mudagan pagka-vice presidente unya si Bongbong maoy magpresidente mga kabombo. Tungod sa pagpamugos ni Amy Marcos, nisugot si Sara nga mudagan siya pagka-vice presidente tandem kang Bongbong Marcos. Kay siya may ni hangyo ni Sara unta, muhimo po siya mga lakang unta nga dili mapiit og maayo ang papa ni Sara. Pero sa nahitabo karon pa mitingog si Amy nga naana sa ICC si Rodrigo Duterte. Unya sadyang gipangutana sa mga tigbalita si Amy Marcos unsa yang reaksyon sa tubag sa mga gilang gipang-imbitar nga mga resource person. Matod pa ni Amy nga murag nagkinahanglan sila og group chat kining mga tao ni Bongbong Marcos nga dunay kalambigitan sa pagdakop ni Duterte. Kinahanglan og group chat kay nagkalandrakas lang ang agi. Buot pasabot mga kabombo nga wa magka-synchronize ang tubag. Nagkakuan kay tuwad-tuwali ang tubag, dili magaparehas ang tubag mga kabombo.
So kinahanglan ko nila og group chat mga kabombo sa mga tao ni Bongbong Marcos. Pero mangutana ko ninyo, kining gitawag og blood is thicker than water. Mas pilit ang dugo kaysa tubig. Applicable ba ni sa politika or dili? Asa man nakaposta si Amy Marcos? Tuwa ba sa kang Sara Duterte nga iyang higala or tuwa kang Bongbong Marcos nga iyang igsuon? Kay si Senador Amy Marcos, so close friend man sila ni Sara Duterte. Kung tinuod yun siya nga amigo, di honghonga niya iyahang nga igsuon. Bong, ay palabi, bong. Kung di patungo ni Sara, bong, di ba kamay mo presidente? Bong, ay palabi, bong. Ay palabi. Kung di patungod ni sa mga Duterte, di ta kabalik sa Malacañang o di patungod ni Rodrigo Duterte, dili malubong sa libingan ng mga bayani atong amahan. Pero unsa nahitabo, mga kabombo, napapas ang tanan nga gihimo sa mga Duterte alang sa pagbalik ka sa mga pamilyang Marcos diri sa Malacañang o sa pagpalubong silang amahan sa libingan ng mga bayani. Almost 30 katuig. Almost 30 katuig nga wala malubong sa libingan ng mga bayani ang ilang amahan ug wala ko masayop 27 katuig nga magisod sa aquarium ang ilang amahan, mga kabombo. Bisag kinsay presidente ang nilingkod sa Malacañang panahon pa ni Cory Aquino, Fidel Ramos, Irap, no? Kunya ni Noynoy Aquino, wa na malubong sa libingan ng mga bayani kay daghang supak, mga kabombo. Paglingkod pa ni Duterte dito pa to nalubong, mga kabombo. So usala sa mga angay nga tan-awon unta sa pamilyang Marcos man nga di ko ka-blame niya Baste Duterte nga niingon, mga kabombo, yang gi-address kadto kang Bongbong Marcos nga ang imong amahan gipalubong sa akong amahan, apan ang akong amahan imong gipapreso. Mo nang sukok is Baste Duterte namuyboy na, mga kabombo. Pero usahay di pod ko maka-blame ni Bongbong Marcos kay presidente siya sa Pilipinas apan yano raman kay siyang balikason ni Rodrigo Duterte. Yano ra siyang balikason ni Sara Duterte. Yano ra siyang balikason ni Baste Duterte. Yano ra siyang balikason basta balikas yun, no? Niya, presidente siya sa Pilipinas, mura bang nakaminos ang mga Duterte niya kay sayunon raman siya balikas, mga kabombo. Kunya, ang pasensya ni Bongbong Marcos naputol na, nabugto ng lastiko. Sige, bira, hangtod nga naputol iyang pasensya o tuara, nisungag na nga tos mga Duterte. Usa pa katuig nga naglingkod sa Malacañang si Bongbong Marcos, pirmi man sa bira-birahan ni former President Rodrigo Duterte. Rally sa mga maisog, pirmi ingnon bangag. Nya, sawayon sa pirmi. Wala rato may react si Bongbong hangtod nga niabot sa punto ang iyang asawa si Lisa Marcos niingon, Bong, di naman ni mao. Bad shot naman kung Sara. Every time mo tawag, imo ihang papa nga bangag ka, mubahak-hak magmay si Sara Duterte. Di na ni mao. Dito nagasogod mga soking tiga-Mindanao nga ni kanaog siyang pwesto si Sara Duterte. Nga, gipembestigar ayang confidential fund. Hangtod niabot na sa impeachment case. Hangtod yan niabot na sa issue sa kaniniang war on drugs. Issue sa warrant of arrest sa ICC, hangtod ginadakpan na noon si former President Rodrigo Duterte o gipadala nga ito karon sa ICC, mga kabombo. Alas 8:30 ato saga palot sa pipila ka mga